Usa sa hinungdan sa pamilyang Pilipino ang problema sa relasyon. Ug tungod nini, nataw kining atong hisgutanan nga nganong ni-enter. Usa yun sa mga rason sa pamilya. Kung magtukod kag pamilya, atong pagtuo naa diha ang kalipay ug responsibilidad. Make sense tinuod na. Apan kakibat nini mga boss, mga kapamilya, mga kapuso, ang responsibilidad magiginahanglan natong tukan ang atong gibuo o gitukod nga pamilya. Lakwit sa isa mga boss tungod sa problema sa pamilya. Sa akong kabahin mga boss, tungod sa dili pagsinabtanay, tungod sa mga problema sa pamilya, dili na to ikaligar na dili sila manginlabot sa problema sa usa ka pamilya kung naa ka sa usarang ka pamilya. Ug ang punto ug ang rason nako mga boss tungod kay gikinahanglan din nato nga makat-on nga kita rang usa ka pamilya mabuo kay ni separate naman ta, isulod naman ta sa kaminyoon, nagdugang naman ta og responsibilidad, gusto naman tag maglahi. Mula sa akong kabahin mga boss nga sa akong part, sa akong na-experience, ang problema sa pamilya, mao gyud ang relasyon. Mga boss, mutugod kag kadili, mao gyud ang problema sa pamilya, ang relasyon. Feeling security ka na nga adunay masakripisyo, adunay masakitan sa matag desisyon ninyo. Na-realize na ko mga boss nga nga time nga kinahanglan nimo nga mo desisyon sa imong pamilya. Ikay mo'y mahimong leader, ikay mahimong timon, ikay mahimong driver. Tungod kay way direction ang pamilya kung naglubay-lubay ka lang sa desisyon sa uban. Mga boss, mga brother, mga sisters, o kinsa pang nakadungog ni akong bulag karon, importante ang tips nga ihatag na ko ninyo mga boss nga paglain yun mo kung magtukod mo pamilya. Ang punto ug rason ako anong maglain ka boss tungod kay diha ka makaton, diha ang tanang leksyon sa kinabuhi, diha ka makadesisyon ug diha ka makaingon nga ligon ka tungod kay isip imong na experience imong pantrabaho diri ako to. Ikaduhang ang mao kining pamilya, kinahanglan nimong tutukan imong pamilya. Nagbinyo man ka, enter man ka, ala, parugi na ang imong responsibilidad, isip ginikanan, isip pamilyado. Paglahi yun mo og balay, kaya ang example ana, ang relasyon, ang problema nga naa sa balay, maapil mo. O daghan pang consequences mga boss, basta lahi ragyod kung naa kay kaugalingong privacy. Sa daghang pang mga rason boss, dili igo ang panahon nga akong isulti ni nganong punto nga maglahi ka. Ug ay kaduha ni mo boss ato lang ni dalihon tungod kay na may event diri sa akong location karon nga lagyan ngay National Heroes Day kay basig maabtan ta sa oras. Mao gid boss ang mga angkwan silos sa pamilya. Dili nito aligar nga ang silos sa pamilya si kaside, si kaginikanan, unfair sa usa, nanay masakripisyo, naagi ng silos. Abot og nganong mga Pilipino nga dili nato tanaw makita ang kaimportante sa feelings sa usag usa. Nanubra tayo kita ka hospitality, nanubra kita kaayo. Mao ni na atong na nakalimtan ang natay jealousy sa atong kagalingon. Naputay kinahanglang amumahon nga ang feelings jealousy. Na ang silos sa pamilya mga boss, mga pag-ud ang nagbinyo. Ang example na kanang adunay limited ang atong cash. Kinahanglan nato mo sakripisyo, matunga, mabahin-bahin para maapod-apod. What if kung nagkalisod, adunay gyud kinahanglang importante nga desisyonan o priority sa usa ka ginikanan, usa ka
nagpamilya o sa ka-single. So mumater gina boss nga na ginay silos nga mahitabo. Musugod kag sa dili sa kung sa paniyo kamayo. Ang jealousy, ang pagkadaotan kay kita tawhanon man ta nga ibuhat. Mora na ang usa ka idea boss o usa ka example. Siguro mga boss daghang pag-example anak anong importante nga maglahi ka usa na ang zeros. O ikatulo mga boss nga tips nga akong ihatag ninyo, kinahanglan kang makatkon sa imong pamilya, kinahanglan kang mahimong amahan mo desisyon ang inyong resources dihargit sa iyong pamilya para mahibalaan nimo kung naadyo kay na-accumulate, naadyo kay nakuha, naadyo kay nagamit na ang imong experience ang pamilya sa kagipot o sa kamaayo inyong na panagsaluan mga nga nagkapamilya nagninyo. Ang importante sa paglahi na makatkon, maka-experience, maka-feel, makasakripisyo ug daghan pang mga rason mga boss. Mo nang ka-importante nga maglahi ka boss. Boss, dili na ako tapuson ang akong nabatyagan ug akong gituuan mga boss nga ang pamilya gyud mo'y basic unit of society nga ginahanglan natong tutukan amumahon kay kini mao man ni siya boss ang hatag sa sunod na henerasyon nga dili magkanit-kanit ang problema, di domino effect ang distraction, ang panagulag sa pamilya tungod kay wala nato maandam, mapreparahan, kulang pa lang ang atong problema o nganong ako nigsulti niyo boss tungod kay daghan ang pamilyang Pilipino nagkabuwag-buwag, daghan sa agang rason, daghang anggulo nga kalisod sa kinabuhi mo na nga mga boss. Kinahanglan ikaw mo baro pakita sa imong diskarte anggulo o proseso nga ikaw mahimong tao, makumplito ka, pamilyado na ka, imuha ng barugan boss. Sa katapusan ako nindot ang pamilya, maayo ang magpapamilya, doon na kay kakibat, doon na kay kabahin na sa imong responsibilidad isip tao nga makahatag kag inspirasyon nga sa uban apan inani lang siya mga boss. Barugi kung unsay imong gusto nga tukuron nga pamilya. Inano ang ikasal mo diha ninyong duha, both wife and husband, ug labaw sa tanan. Ibutang sa sentro ang Ginoo. Mga boss, ako moingon nga there's to be difference. Daghang salamat.